Kini nga scriptures nga ato ang gibasa kasi natian kini ni Pablo ug ni Silas samtang sila anaa sa bilangguan. Now, ang reason nga nung nabilanggo sila is tungod sa pagpangwali sa pulong sa Ginoo. Nga diin gidili gayod sa pagpanangyaw o gidid-an gayod sila sa pagpanangyaw may tungod kang Hesukristo nga namatay niadtong panahona. Apan kining duha wala gayod sila mo hunong o wala gayod sila nagpadala sa hulga sa ilahang kinabuhi. Niabot ang panahon nga sila gidakop o gibilanggo diha sa bilangguan. Sa lakdo na pagkaistorya na sinati nila ang dili maayo nga panghitabo diha sa ilahang kinabuhi. Kay ikaw ba naman mabilanggo? Sa rason nga pagpanangyaw lang sa maayong balita, may tungod sa kaluwasan, pinaagi kang Hesukristo. Okay ra unta, masabtan lang unta kung mabilanggo ka kay nakahimo ka og krimen. Nakahimo ka sa bugat na krimen nga diin mi hatod kanimo sa usa ka bilangguan aron bayaran nimo ang imong krimen nga nahitabo. Pero kining ilang gihimo dili man kini krimen unta, pero giisip nila kini nga krimen dito ang panahona ang pagpangwali sa maayong balita. So, sama sa kong gingon na sinati gayud nila ang dili maayo nga panghitabo diha sa ilahang kinabuhi. Now, nga to ang mensahe ng tatnaa sa kagabion, what to do when bad things happen? Unsa ba ang imong buhaton kung makasinati ka og dili maayo diha sa imong kinabuhi? Just like Paul and Silas, pwede usab nato nga sundugon ang ilahang ginahimo. Pwede nato nga kakuhaan og lesson kung giunsa nila pag-approach ang dautan nga nasinati nila diha sa ilang kinabuhi. Now, una, when bad things happen, don't neglect to pray and worship the Lord. Kung makasinati ka og dili maayo diha sa imong kinabuhi nimo, makasinati ka og dautan diha sa imong kinabuhi, ayaw gayud kalimot, ayaw gayud og biya diha sa pag-ampo o pagdaig sa Ginoo. Kay usually manggod, pag moabot ka nato ang problema, pag makasinati ta og dili maayo na mga panghitabo sa atong kinabuhi, ang sagad nato nga ginahimo, balikan nato ang Ginoo. Unya buybuyon pa nato. Masibot pasabot na ako ng buybuyon nato ang Ginoo. Ang ingnon nato ang Ginoo na naunsa man ka Ginoo anong himuan man ko nimo ingon niini nga sige man kog simba taga Domingo. Sige man kung ampon ta sa imo ha, wa man ta ko malimot diyan nimo. Usay ginabuy-buy pa nato ang Ginoo. Kung magstorya ta og faithfulness, wala nay makalabaw nato diri sa ka-faithful ni Paul diya sa Ginoo. Can you imagine ang usa ka tawo nga gihulga sa kamatayon o sa bilangguan tungod lamang sa pagpangwali, pero nagpabilin siya ug nagpadayon sa pagkamatinud-anon diha sa Ginoo pinaagi sa pagtuman sa sugo ngadto kaniya nga maong pagpangwali sa maayo nga balita. Iya habang giboy-boy ang Ginoo sa diha nga gipaslak sila sa bilangguan, unsay lang gihimo pag-abot sa bilangguan? Ingon riya sa bersikulo 25, apan niya ng pagkatungang gabi, si Pablo ug si Silas nag-ampo o nag-awit og mga alawiton ngadto sa Dios ug ang mga binalanggo naminaw kanila. Kinsa bay makahimo niya na nga sa diha nga gisulod sila sa bilangguan, pag-abot sa tungang gabi, nag-ampo silang duha, nagdaig, nag-awit diha sa Ginoo. Ha? Wala ni sa kalainan atong gihimo ni Job nga si diha nga nakadawat usab siya og dautan nga balita sa nahitabo sa iyahang banay, sa iyahang mga anak o sa iyahang mga katigayunan. Mihapa siya sa yuta, gigisin niya sa nina, gigisin niya sa nina og mihapa siya sa yuta og misimba siya sa Ginoo. Murag ingon sa tiini
Nag-pray sila sa Ginoo, nag-die sila sa Ginoo. Muna, pagput gani sa mga pagsunay, ang ayo nga approach natong himuon, magampo sa Ginoo. Unya magdahig sa Ginoo. Dili kay mudangob ta sa dili maayo nga buhaton. Dili maayo nga mudangob ta sa ilim nung makahubog. Dili maayo nga mudangob ka sa droga. Dili maayo nga dito nimo pangitaon ang kanang kasulbaran sa imong problema sa PC. Kaya magpakamatay na. Dito nimo pangitaon sa imong mga barkada, kay basin matabangan ka sa imong mga problema nga nasinati. Kung dili, ang imo diayong buhaton, pag ikaw makasinati, o dili maayo na mga panghitabo sa imong kinabuhi, mag-pray diay sa Ginoo, unya magdaig sa Ginoo. Ikaduha, when bad things happen, don't underestimate God's power. Kung makasinati ka og dautan diha sa imuhang kinabuhi, ayaw i-underestimate ang gahom sa Ginoo. Tungod kay walay imposible sa Ginoo, paggustuhon sa Ginoo. Kung mudangob ka sa iya, pinaagi sa pag-pray o pinaagi sa pag-worship sa iya, nagapakita lamang ka na nga wala nimo gina-underestimate ang gahom sa Ginoo. Wala nimo ginapaubos ang pagkagamhanan sa Ginoo kay nga naman unsay gibuhat sa Ginoo sa diha nga nagdaig ug nagworship sila sa Ginoo kini si Paul ug si Silas. Tanaw nato in verse 26. Og sa kalit dihay usa ka kusog nga linog nga tungod niya natayog ang mga patukuranan sa bilangguan ug diha naapli ang tanang pultahan ug natangtang ang mga kadina sa matag usa. Di ba? Naunta ka sa usa ka sitwasyon na wala na'y paglaom, hopeless. Kaya ang nahitabo ni Paul ug ni Silas sa diha nga gipriso sila sa bilangguan, gikadinahan pagyud ni sila. Unya ang kadina nga naa sa ilahang kamot gikonekta pagyud sa kamot sa gwardiya. Unya gitrangkahan o gikandaduhan ang ilahang mga rihas, ang ilang bilangguan. Kung ikaw to, mubati kagayod o kining pagkawalay paglaom. Tingali mo ingon ka, nga wala na gid ni, paabot na gid ta ani mamatay. Kay pagkaugma ato, desisyonan man to sila nga i-prosecute, lutuson to sila. Kaya ang pagpangwali sa pulong sa Ginoo sa unang panahon, sa panahon nila, ginapatay. So i-prosecute na to sila pagkaugma. Dalhon to sila sa korte o mahikaplagan nga sila sadaan, lutuson to sila mamatahan diya sa kamatayon. So kung ikaw to, maingon jud ka wala na gid ni. Wala na gid nay paglaon, di ta kagawas ani mga matay kita ani. Pero tungod kay kini na mga tao, mga kuyaw man, mga kuyaw, mga faithful man diya sa Ginoo, matinod anon sa Ginoo. So ilang gi-worship ang Ginoo, bisag naa sila sa sulod sa rihas nga bakal. Ampuan nila ang Ginoo. And then, kung saan nahitabo, gitubag sila sa Ginoo. May linog nga nahitabo. O kunya, sa diha nga may linog. Kuyaw kayo ang linog ba, no? Ang ato nga linog karon nga masin nati, pag mulinog, bungkag imong balay kung kusog kayo. Pero katong linog nga ilang na feel ni atong panahonang tunga sa gabi minguyog ang ilahang silda nila. Unya ang sinitabo, wa man natumba ang mga bakal. Ang natangtang katubang mga kadina sa kamot, kadina atong rihas, atong ilang trangka, mamay na nga tanggal, na nga abli pa yun. So kay na nga abli, binawas. Ay ka nang, kumbaga na lang sila kay gayon na makaikyas yun sila. Kaya naabli ko ng pultahan. Subot na akong ipasabot, ayaw i-underestimate ang power sa Ginoo. Bisang pagmuhin ka nga, murag wala na gini sa paglaom, murag wala na gini pag-asa. Sabi nagbalatian, niya makaingon kang, grabe naman gini nga balatian, 50-50 naman Ayaw i-underestimate ang power sa Ginoo. Buhi ganing patay, samot nag 50-50 pa na. Basta kay di lang nimo i-underestimate ang power sa Ginoo. Kay usually mong kita pag abot nga pag masinati nato o maobserbaran nato nga murag 50-50 wa naman ni paglao. Murag atong una-una kumital na diretso.
Murag, ay, tugyan na lang ni sa Ginoo, matayin kaya po nila. Ano naman ito, hunahuna, di ba? Pero wala di imposible sa Ginoo. Wala di imposible sa Ginoo. Manangayaw, i-underestimate ang power sa Ginoo. Kaya nga naman, tanawa ni sila. Human sila mag-pray, magdaig sa Ginoo, gitayog sila sa linog. Unya, gitanggalan sila mga kadina, trangka sa ilahang mga silda nila. Unya, nanong ta sila kahigayunan na makagawas. Ikatulo, when bad things happen, don't punish yourself. Kung makasinati ka og dautan, ayaw siluti ang imong kaugalingon. Tama sa ngayong ganina nga, mudangop na lang kag pisi, kay magpakamatay ka, muadto kag tulay, kay moambak ka, muadto kag mall, kay mulayat ka dito sa third floor, paubos. Ha? Ayaw siluti imong kaugalingon. Kung doon na kay mga nasinati na dili maayo sa imong kinabuhi, ayaw sige, basol sa imong kaugalingon, danghag mong ko. Wa mong kumaminaw. Nao naman na, naitabo naman na. Ang imo na lang buhaton is mag-pray sa Ginoo. Ayaw na siluti imong kaugalingon na mo-distant ka sa Ginoo kaya ang Ginoo kuno nasuko sa imo. Ang imong pagdistansya sa Ginoo, imo panang iduol sa Ginoo. Para matabangan pa ka. Tanawa. Nga naman, tungkol kipagtanaw sa mga sa gwardya nga pag mata niya pagkabuntag, able naman ng prisuhan. Dako man kay kaable niya ayang una-huna no na nakaikyas sa gito mga binilanggo. Unsay ang gihuna-huna? Kuha niya ang espada niya. Laya kuha niya ang espada kay magpakamatay siya. Ano man? Kay kung tinuod tong nakaikyas to si Paul o si Silas, patay man gyapon to siya. Bisag dito sa pagkamatay. Ano man? Pag gwardya ka sa una, matakasan ka og piniriso, ikaw may patyon sa katong imong warden. Oh, katong head sa prisuhan, katong general baka na, katong nagdala na prisuhan. Kung ikaw gipabantay ang piniriso, dapat ampingan gibantayan gid nimo nga dili na makatakas kay kung makatakas na siya, ikaw may patyon. Inaanay lang ang balaod. Moto nga kabalo tong gwardya nga mamatay siya. So, gikuha niya yung espada kay maghikok na lang siya. Oh. Pero sa diha nga magpakamatay na unta siya. Tanawon nato, basahon nato para inyo ang subtan in verse 27. Ingon sa versikulo 20 city, ingon niya 3. Sa pagmata sa bantay sa bilangguan o sayang pagkakita nga naabli na ang mga pultahan sa bilangguan milanit siya sayang espada og magpakamatay na unta siya sa pagdahom nga nakaikyas na ang mga binilanggo. Muna ayaw gayod buhatig dautan ang imong kaugalingon. May na lang gani kay wala di mo gawa si Paul o si Silas. Kung ikaw to matay ni una na siguro ka matay mo pa siguro yung pag-ana siguro sa pultahan. Basig sutoy pa ka sa kabayo siguro. Murag abog-abog na siguro kayo. Wa na, able na ta karon. Pero ang say gihimo ni Paul o ni Silas, wala man pud gawas. Naputol na ilang kadina, naabli na ilang pultahan silang bilangguan. Pero nara sila sa sulod. Wala ibang gawas. Ngano ka ha? Ha? Ngano ka ha? Tungod kay dunay purpose ang Ginoo. Ngano man, sa diha nga lanit niya yung espada sa gwardya kay pagpakamatay siya, gisanda sa ni Paul. Hinat siya, oops, ayaw na buhata. Wala may mga ikyas, nag-ikyas, narami diri. Wala may musibat, narami diri. So gikuha ni sulod ang gwardya og balik dito. Gikuha ang duha ka tawo nga si Paul ug si Silas ug gidala sa gawas ug gingnan gipangutana sila. Unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Oh. So ang mao nga dautan nga nasinati ni Paul ug ni Silas nahimo siya nga opportunity. Mo ni ato ang isgutan pod sa ika-4 ug katapusan. When bad things happen, look for an opportunity to witness. Kung makasinati ka og dili maayo diha sa imong kinabuhi, tan-awa ang positive side ani na problema. Kay mao ni ang gihimo ni Paul ug ni Silas, ila kining gitan-aw ang positibo nga side nini ug gigamit nila kini nga kahigayonan, opportunity para makasangyaw kang Jesus Christ ni adtong mga gwardya ug sa mga binilanggo ni adtong dapita. Instead na musibat na sila, muli na sila dito sa
Kung asa man sila nagtago-tago, ang ilang gihimo, nagpaabot sila og buntag, og sa diha nga nakita nilang gwardya nga magpakamatay na unta, ilaha kining gisanta o giingnan, nga ayaw nagbuhata, kay naaaramay diri, wala mi mo ikyas. So sulod sila pagbalik, may sulod og balik dito ang gwardya sa ilang silda, o gidala sila sa gawas o gipangutana, mga Ginoo, mga Ginoo, mga sir, sa lakto na pagkaistorya, mga sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas. Tan-awa. Nahimo siyang opportunity. Mao na kung naa kay mga nasinati nga dili maayo diha sa imong kinabuhi, basin na ay purpose sang Ginoo. Basig mahimo na siyang nindot na opportunity para masangyaw nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Ha? Basin na ay purpose ang Ginoo para makashare ka sa kaluwasan. Kay kini si Paul o si Silas, kung nisibat sila, di nila ma-share ang Jesus nitong mga pinariso. Kaya nga naman, di man nila makita nga gamahanan day ang Ginoo. Pero kay nakita nila nga ang Ginoo may nag-abli sa ilaha, ang Ginoo may naghimo sa mao nga milagro, ilang gihulat na mubuntag para ma-share nila, uy, giluwas mi sa among Dios. Tan-awa, naabli ang mga puntahan, natanggal ang mga kadina, mauning dapat ninyo usap kini nga masinati nga klase nga Dios. Kay mauning ang tinuod nga Dios. Murag ana ang pasabot ba? So kanang imong mga pagsulay, mga problema, kana bitong mga testimony nato, may mga purpose ang Ginoo. Kay pwede na mahimong witness nimo sa milagro nga gibuhat sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ingon ang verse 31 and 32, ingon niya, ug sila mingon tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka. Ikaw ang imong panimalay, ug ang pulong sa Ginoo ilang gisulti kaniya, ug sa tanan diha sa iyang balay. See? Giwalihan nila ang mao nga magbalantay sa bilangguan. So kay mga kahigalaan o mga kaigsuunan ko, kung unsa man imong gibati karon, tan-awa ang positibo nga side niini. Maybe naay purpose ang Ginoo nana. When bad things happen, instead na muhimo ka og dili maayo, please pray and worship the Lord. Ampo ug simbaha ang Ginoo. When bad things happen, don't underestimate the power of God. When bad things happen, don't punish yourself. Ayaw pasakitin mo kagulingan. Tama ng basol-basol, mahal-mahay. Hinoon dangop sa Ginoo. And when bad things happen, look for an opportunity to witness ngadto sa uban ng mga tao. In Philippians chapter 2 verse 16 to 16, do everything without complaining and arguing, so that no one can criticize you. Live clean, innocent lives as children of God, shining like bright lights in a world full of crooked and perverse people. Hold firmly to the word of life. Then on the day of Christ's return, I will be proud that I did not run the race in vain, and that's my work was not useless.